Laing pagpamusil sa barangay Captain Claudio, Toledo City, gituhuan nga pagpalimaw sa pag-ambush sa barangay kapitan ug konsihal. Usa ka tawo padayong gipangita human badas magiso sa kabarko ang ilang gisakyan nga pump boat. Patay nga lawas usa ka tawo nabangalan sa dakbayan sa Talisay. Container yard sa Sulpicio na sunog kaganihang buntag. Laing opisina sa LBC gitulis na usap. Mayo nga pong Sugbo, Kabisayan, ani ang labing labas ka mga balita, hatod ka rin sa kinatibuk ang pwersa sa Aksyon Bisaya. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatid na mo ang mga mas komprehensadong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Duha ka tawo naluwas samtang gipangita pa ang ilang kauban, human nabanggay ang ilang pump boat sa usa ka barko. Apan gihimakak sa maong barko, pinaagi sa ilang marine protest nga wa nila banggay ang maong pump boat. King Perez, Sugindini. Missing gyapon hangtod karon si Itong 32 anyos mulupyo sa barangay Consolacion lungsod sa Dalaget. Siya nawala sa kadagatan sa dihang nadasmagan ng ilang naberya nga pump boat 22 nautical miles gikan sa baybayon sa lungsod sa Alcoy mga alas 2:30 sa hapon ni adtong Sabado. Ako sang ginan nga mangambak ta. Pagka kuman adto wa na ko kakuan kun sa payo bangwan kay yahay nang ginawa sa kay layo na ang nabiyaan naman isang pambot. Napaw nga makina sa pump boat diyang nagsunod ang duha ka dagkong bawd ug nasudlan og tubig ang ilang pump boat. Nga karon kay ang ilang barko nga nagpadulong sa laod diri man tumong sa among pambot. Dili na mi kalihay sa ilang barko kay di naman mayrog ang pambot kay tubigan naman. Naluwas sila si Tirso de Lista, 26 anyos ug Armando Edilion, 46 anyos. Na-rescue sila sa nakabangga nga barkong Panamanian registered MV Sunroad Yatsuka nga gikan pa sa nasod sa China. Ang barko nga mokarga og dolomite gikan sa Philippine Mining Service Corporation sa Alcoy ang una nilang gipanawagan sa pagtabang silang pag-aberya. Ang asawa sa missing mihangyo sa mga otoridad nga di unta muhunong sa pagpangita sa iyang bana. Hinaot lang pud unta nga makit-an siya ug nanawagan pud unta ko sa mga tawo sa ato adinhi nga mangita pud taon sila aksyon kay ngano dili lalim ta mong part nga mawala among Paris. Dako baya ilang barko sa samantalang ilang pambot lang. So kami ang biktima dili sila. Dakong pagtuo sa mga naluwas nga ang langyaw nga barko mao'y sad-an sa panghitabo. Subay sa marine protest sa mga barko nga nakuha sa kapulisan, igo lang silang midol sa pump boat human nakitaan nga dunay nangayog tabang. Ang barko dool nila to about nga mo rescue. Sila instinct nimo nga kuyawan mo ka mabanggaan at mga sa kuan sa barko kay dako ug kanang barko nya imuha pagbutra. So katong duha tan-aw siguro nila nga maigo sila mo to nilayat. Mabitan na kuan bitaw ni kay nila kuan nga naigo sila nga among sa pagsusi dito sa pambot. Wa man jud gawas atong dako-dako sa piso bito nga bangag na sa center, di ba? Moto pagdodol silang pambot, ako og si Armando ni ambak ni sa pambot na lang kay ang among nadlukan god kay basig siyopon mi sa propeller ba. Moto nga kay kami kamot mi maka-distansya ni gamay sa barko ba kay wa mo hikiti nila. Giguroy pa sa barko ang pump boat na panabugto ang PC. Ang pump boat dito na makiti sa lungsod sa Buluon kagahapon sa buntag. Bisan pa nga managlahi ang paghulagway sa mga naluwas og sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan sa lungsod sa Alcoy, labing tinguha karon nga makit-an ang lawas ni Christopher Agitong tali sa nahitabong aksidente. Apan matod sa Chief Legal Officer sa Maritime Industry Authority, gisusi pa silang opisina kung nakakuha ba og special permit ang barko sa paghimo og commercial transaction sa nasod. So if ever kung na-incident, so definitely they will file a marine protest. But as of now,
we have yet to receive the copy of the marine protest. And although we could coordinate with the Philippine Coast Guard, if there is a need to hold that vessel, so we will coordinate with. Sa phone interview sa Deputy Commander sa Philippine Coast Guard, gipahibaw ni ini nga padayon ng ilang investigasyon sa maong hitabo. Tuwa sa dapit ang mga personnel sa Coast Guard aron kuhaan og affidavit ang mga survivor o residente o ginspeksyon sa sabang barko. Kasi po ma'am, kumuha po tayo ng affidavit ng sa survivors saka dun sa mga tao dun na kulong barko para malinawan po tayo kung ano talaga nangyari. Hindi po ma'am, ngayon po ma'am, nandun po yung mga first aid control natin, personnel ng Coast Guard na ngayon po, in-inspection po nila yung barko at kumuha din po sila ng information kung ano po talaga yung tunay na nangyari. So, kung dun sa affidavit na ipapasa ng mga survivors, ng dalawang survivors at sila hindi naman talaga masasabi nila din kung ano yung totoo, kung binangga sila o hindi. Kung hindi po sila binangga, kung ano po yung sa barko, makakaalis po siguro sila. Pero kung magkakaroon po sila ng reklamo, yung mga survivors, nasasabi binangga sila, makakul po yung barko. Gito nila kasi dakong buntag na dako, wag sila makita na mo. Nga nang girumbo pagid ni ng bitaw ni dagop ni abogado ay og pananglit gid sila mo biyaan gid di sila mo tabang mo pasaka mi kaso. King Perez, News 5. LBC Tabuan Branch gitulis ganang udto sa duha ka taong nagpakaron ingnon customer. Gibadaba ng 60,000 pesos nga halin na sakiyo sa mga tulisan. Leslie Caminado Bestil, Sugin Libi. Nakalitan ng customer associate sa LBC Tabuan Branch dihang gitsud sa duha ka lalaking nagpakaron inong customer. Mato ni Daniza Safra nga kalit lang nga naniun og armas ang usa sa mga lalaki ngadto sa duha ka customer samtang ang usa miduol kaniya. Wa kini nahimo og gihatag ang iyang halin nga gibanabanang moabot sa 60,000 pesos. Nahibong sad kini kun nganong suwito ang kawatan. Moto ni ana siya nga uteri pagdali na siya moto akong gihatag na ko sa CEO pagtuwag sa bag familiar siya sa mga kuan mo ma'am mga customer dito siya pa sa murag kay nang habli sa diri yan ora without ikaw nga gani dito sa siguro na siya po niya ito sa diri niya ikab niya drawer niya moto gihatag na kong part time siya asa pa kay murag gamayan siya ba sa asa pa man moto siya nga ipirit moto kung gihatag ang part time. Misibat ang duha sa kay ang motorsiklo. Nag-inusara lang si Zafra kaganina, human ni Bia ang iyang kauban kay miadto kini sa laing branch. Gisusi sa kapulisan ang kuha sa CCTV camera apan di maklaro ang itsura sa mga tulisan. Bugtong himduman sa biktima nga nagsulubog yelo ang duha ka tulisan ug dunay dalang bag. Medyo kuan natin nakita sa CCTV nga na siya gap ay gap ang panghitabo nga nailal nga makita na to nga murag kakutsaba ang one of yan. Leslie Caminado Bestil, News 5. Wa pagani malubong ang biktima sa ambush didto sa Dakbayan sa Toledo, lain sa mga pagpamusil ang nitabo. Ang kabanay sa gidodahang nagpaluyo o pamanhig mao na sab ang gipusil. Andrea Patenia, Sugin Limi. Wa pay usa ka semana human gibanhigan ang kapitan sa barangay Captain Claudio Toledo City nga si Alexander Alqueza ug kapuyo niini nga si Konsehal Irene Wamelda, lain na sab nga pagpamusil ang nahitabo sa maong Dakbayan. Ang biktima giilang si Lilia Tellerin, inahan ni Marlene Gonzalez, kinsa kanhi tresurera sa maong barangay, nga gitaktak ni Alqueza sa posisyon ug gipasakaan og kaso sa ombudsman tungod sa pagkahanaw sa 2.7 million pesos nga pundo sa ilang barangay. Si Marlene Gonzalez ang gidungog nga mao'y nagsugo sa pagbanhig kang barangay Kapitan Alqueza apan hugot kini niyang gihimakak. Anaa sa kritikal nga kondisyon ang inahan ni Marlene nga gipusil sa duha ka lalaki samtang nagbantay sa iyang tindahan sa barangay Captain Claudio pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Nakuha gikan sa crime scene ang usa ka deformed slug ug duha ka kabhang sa bala sa kalibre 45 nga pistola.
Panimaos mao gitumbo karon sa kapulisan nga motibo sa pagpusil sa 65 anyos nga si Lilia Pellerin kagahapon sa hapon. Giingong aduna kini kalambigitan sa pagpamanhig nga nahitabo dinhi sa boundary sa Barangay Dumlog ug Barangay Carmen ning dakbayan sa Toledo niadtong miaging Marso 3 nga gikaangol ni Kapitan Alexander Alqueza ug gikamatay sa kapuyo niini nga si Konsehal Irene Wamelda. Nadakpan ato sa hot pursuit operation dito sa Barangay Sangi, Toledo ang duha ka suspect nga giilang sila si Antonio Juarez, 56 anyos, ug Alden Mahusay, 38 anyos, pulos mga gwardya sa Department of Education. Positibo silang giila sa anak sa biktima kinsa nakasaksi sa krimen. Nakuha gikan nilang usa ka 38 nga revolver, ang getaway motorcycle ug sinina nga gisulob atul sa pagpamusil. Mato di Toledo City Police Chief Inspector Michael Bastes, mag-usab-usab og pamahayag ang duha, apan nahisgutan nilang duha nga buot nilang manimaw sa nahitabo sa Barangay Kapitan, apan wa kunoy labot ang banay ng Alqueza niini. Ato mang na-interview itong buwan suspect na orag naluoy lang tumusin ni kung ni natabo ni Alqueza o asawa itong ni Irene itong suko lang siya dahil suod mo sila karoon ni ang Kapitan. Apan sa dihang gi-interview sa News 5, gihimakak sa duha ang krimen. Wala ko na, diharkos balay kita na. Sulubos mo ko lakaw kay ma'am, kina, kung tuhod hubang kayo ni, apretisyon ko. Armas nga. Ada tos bag ma'am. Ha? Bag. Imo? Oo. Ano may dadam sa kanman? Kuan tumambay. Pinsar tumambay. Ha? Pinsar to semua kay. Kuan mo diyan ko na ginit ang ulo. Ang banay ni Konsehal Irene Wamelda kinsa namatay sa unang ambush, naghimakak usab nga aduna sila'y kalambigitan sa pagpusil kang Pellerin. Wa ko pinapam ko'y problema guys, punaan pa gyud. Plano karon sa hepe sa kapulisan sa Toledo nga pabantayan ug maayo ang barangay tungod sa nagkainit nga tensyon sa duha ka kampo. Mensahe niya nga to kanila. Parang sundin nila nga dili na ibutang ang balaod silang kamot. Kaya o may tabo na sila kasi amang kalse. Sa laing bahin ni buhagay ang emosyon sa pamilyang Wamelda sa dihang nangandam sila sa lubong sa mitaliwang konsehal karong hapon. Hustisya ang padayong singgit sa pamilya ug matud sa kapulisan, padayon paghihapon ang ilang pagpangita sa mga suspetsyado sa pagpamanhig. Andrea Patenia, News 5.